RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kahagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang nga tumatatampo nagdasangan nga Mario. Okay, tagay pa more. Tagay. Okay, let's morning the night. Yeah. Pero Park, Mario, believe ba na ko ni mo Park? Wa gyud tagukod ang mga pulis nimo ganina. Ya, mura kag tagulilong. Kay kalit ka kawa. Bye, Jace. Diskarte na. Pero gikuyawan gid ko nimo ganina Parks. Nga makit-an ka sa mga pulis oy kay diha naguto sila sa imong tungod. Pero ambot lang nga, wa man sila kakita nimo. Di kita sila kakita na ako, Parts. Kibaw na ka. Kauban mo na ang uban nato. Limot ka? Mosa. Di ba? Di ba? Sige lang tao kinuman eh. Bitaw Parks sigram tag inumini oy. Palit sa tag pahuwas oy. Okay, wala problema. Sige. Pagpalit ito tunga sa G. Okay, kani may ako gipaabot. Suyo pa mo. Ayos. Sige, gana pag salita eh. Kuha na mga tukaw. No? Ayaw Pak City ha? Diyo yun, samtaw ka eh. Tara, buknoy, kuyog ka. Para kitang duha mo'y madakpan. Oh, dawat ako regalin naman. Dili ko. Unsa? Di ka mo dawat ini? Hinaguan taon ni nako. Ako gining gituyo sa pagpalit para nimo. Unya di nimo dawaton? O bitaw, hinaguan na nimo. Nagtuo ka nga wa ko may baho. Di ba usan sa? Nagmilagro na sad ka. Nagtuo ka nga wa ko may baho nga nakaigo na sad ka. Kisa may nagsulti nimo oy. Ayaw na lang tamaryo oy. Ayaw na lang pagnigar pa. Dili ka maluis sa mga tao nga imong gibuhatan. Sa mga tao nga imong gitulis. Basin pa og kanang kwarta nga imong nakuhagi kanila, wa ta may baho. Basin ba og may tao nga nagkinahanglan atong kwarta. Dali na importante nako unsa may lang gamitan sa kwarta. Basta masulba lang kaugalingon atong problema, ang atong panginahanglan sa adlaw-adlaw. Unsa ang imong bisyo? Ang imong mga barkada? Kung unsa man kani ako katarungan, wa ka na ilabot ana oy. Bitaw, wa ko labot. Mao nga gikan karon kung dili ka maminaw sa akong tambag, mas maayo pa nga magbuwag na lang ta. Kay wa ko mangandoy sa umaabot nga ang ato unyang mga anak mukaon sa mga buhat nimo nga dautan. Ala! Wa ko'y mahimo ko mao na imong desisyon. Sakit man pero andam ko mo dawat. No, sige magbuwag na ta. O mahinaot ko. Nga dili unta moabot ang panahon nga uwahin na ang tanan mong pagmahay. Ako sa tagay be. Oh, sabla, ikadiot lang. Inihina lang. Oy, nausam ka. Mag-o pagani kang inom. Basta tagay. ako na. Ako'y nagpalitan na. Ay mo pagbuot. Nala, sige. Alright. Oh, inom na. Iyarok ng tanan, oh. Eh! Biyami ng baso, be. Gusto, de ka. Kini ay. Oh, dagan na. Kani, dagan pa. Oh, sakto ra. Kini, imo lang yapon, oh. Be. Imo, yarok. Gabi ha. Oy. Anong taning inom, abi? Sa lamian ni, oy. Ikaw rami sige inom. Sa man ganahan ka nga ikaw rang usa. Kay mo biya na lang ko. Sabta lang ko, Parts. Di pa lang ako kadawat. Ngawa na ng babae nga akong gimahal. Si Love? Ay, Parts. Sama na to, Parts. Nga way kapaingnan sa kinabuhi. Di man tigo nga mahigugma. Mauniti man eh. Kaya wata may boss maabot nga sunod adlaw o baka ugma. May mutang mamatay sa atong trabaho. Malaka! Ikaw rin kamatay, Parts. Basta ako. Kung na pa yung mga danghag sa kadalanan na dagang mga graon, di gina sila magdugay na ako. Ay, parehas sa part og moto Parts. Mao gani nga karon humandag inom, ha? Mutira ko ron. Kaya wala ko'y para konsumo. Unsa man? Makuyo ka? Ilas ako, Parts. O ako'y kondisyon. O sa pasad, napamay nabilin sa akong biyahe kagapon. Ikaw. Basta ako, kay mulakaw ako. Ako yugo na ako to sa buknoy. Dilinsya ko karon para konsumo. Sa paring tawhan. Sa barong, sa pa, ba? Bangon. Ablihan ko yung putahan. Ano man, bay? Meron ba nasaba man mo? Unsa? Kung wak ko sa'yo, sila si Parts Dani o bukno yung ilang gigukod. Yari ko nakit anto na mo nga ni dagan. Oh,
Di lang parts kay na mga importante mga butang din eh. Wasag kong kaila sa inyong pangita ay, wasag kong kaila ninyo. Di lagi mga parts kay na rin akong asawa. Wa para ba niya maka-ilis? Sige. Sige, Parts. Oy, ma Parts. Ato ta sana, basidog, ato pa maabdan. Hala, sige day. Lingkod lang una nga niya. Ato lang paabuton ang mga tao nga nagukod sa next nat si mong bag, ha? Salamat, Manong. Siya din ang biktima. Gwapa niya. Puti. Mimis kayo. Dato kay porma. Miss. Nakailan na ba ka sa mga tao nga nagbuhat nimo? Oh, kung makita ko lang sila pag-usab, kay wa man nila makuha dayon ng bag. Kay nagilugay pa man mi una nila nakuha nga akong bag. Kung makailagi ko nila kung makita ko sila pag-usab. Sige lang, miss. Mangutan ako sa mga kailan ako. Basin pa og makuha nato yung bag. Salamat. Bitaw Mario. Pangutan atong kauban nimong mga snatcher. Pasen pag makuha mo pagbalik tong bag aning babayhan na taon. Oh, snatcher ka usab di ay? Ha? Kauban ka day nila, mao ba? Dili ko musugot, Parts, oy. Arbor na lang ako, parts B. Hangyo lang ko. Paita sa dini, Parts, oy. Kay bawo ka ba kung nasakpan pa mi sa mga tao nga nigukod na mo? Patay na gid mi ato. Mabitaw nga una ko sila pasudla sa bahay kay nahibaw man ko nga kamotong misod. Ug dayo katkat sa kisami ning akong bahay. Kabuang gamig tago nga. Kunya di ay. Sa man, inyo kong hatagan sa akong gihangyo? Sa akong gipangayo, dili? Paita sa inyo, eh. Sige na, good. Sige na, eh. Okay, mahimo ni mo. Parts tago ka. Ay, Umaw man gyud ka. Okay ra. Sige, yatag na mo. Kung ano magid ha? Kung sa may katarungan nimo nga iuli man gid nimo ang bag. ambot pa ini eh. May bati lang ko kaluin niya. May kalit lang. Saba ka ay. Naibaw na ko, naibog ka itong bayana. Gwapa ko to. Bisan pag nilabnutay na mo sa iyang bag, nakita na ko yung itsura. Gwapa siya. Mo na no? Basta, ilan na pag nakapangutan na diya, be. Be, asa mag? Oo, nira. Be. Basta ugma ha, dilin siya ta. Oh, lagi. Isad ko na. Tira tag dinag ko. Ni. Muna ning address nga niya siyang bahag. Huwag mo sa isulti niya itong tao nga akong gipangutana. Naos ko sa motor. Manukto ko niya ng gate. Ni doorbell. Akong tuslukon. Unsay ato? Lovely? Yes. Ngano na kailangan ako? Oh, ako ka ng bagay ang kikunitan. Oh, kinsa ka? Unsay tuyo mo? Ayaw pagduol ako, hamos tagit sa karon. Ayaw. Sige. Dili ko maduol. Nalimot ka na ako. Ako tong tao nga gusto mo tabang nimo. Ni ako kay akong iuli kini yung bag nga gisnats. Ha? Oo. O di ay. Sorry ha. Nakuyawan lang ko good. Napamanggod ko ikadlok sa nahitabo na ako. Ako na si Mario. Tagal dito ako sa dapit nga imong gilingkuran. Sa Snatcher's Place. O Sorry ha. Pero maong ganit tawag sa inyong lugar. O tinuod ba nga usa ka nila? ha? Ay, dili oy. Binuwang na tong manang oy. Bitaw. Kaysa kung tanaw ni mo, mura dili ka snatcher og naong. Salamat. Sige. Di na ako magdugay. Sige, og. Salamat ha. Og kadiyot, dawatan ni o. Akong Siyem- pahalipay. Uy, ayaw na. Sakto na nako nga nangayo kag salamat sa akong gibuhat. Kuan kining kung mahimo lang, pwedeng number lang sa imong cellphone. Ikaw ha? O sige, hatagan ti ka. Hinaya na inyong mga leopards. O sino? Mamatantas na iya. Sige. Buknoy, sige na. Alsaan na ng TV. Huwag ka ng laptop. Hinay lang, hinay. Aray ko sa taas, Parts ha. Sige, Pards. Ipagawas na na. Pero magagmay na sa taas.
Bukoy! Tagan! Tagan! Ay! Pasani! Ligo ko! Kasakit! Yun sa papawang ako palanaw! Niya ako sa usa ka bilangguan. Naaghat ko sa pagpadani ng akong suwat kay kami nga ni sa among brigada. Sa brigada size, kanunay maging maminaw sa tanan niyo mga dama. Hinaot pa unta nga kining akong kaagi, dunay tao nga nakahinuklog ani. Dili gid maayo kung ikaw magpaswabi sa imong bisyo. Labi na sa makabuang nga drugas. Daghang salamat sa iyong pagtagad ning akong suwat tampo. God bless us all. Mao kita mga hikalang kaagi ni Mario kataka Cebu City. Mangkaagi gibahatan ng duwa sa radyo ni Joey Joseph Curry o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikalag mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko ang kidapit sa papara sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawi. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa usakawi, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadal sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako day si Junji, hingkod ang pangidaron. Minyo ug may upat ka mga anak. Itago na lang sab ang akong address. Punto legal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong kamagwangang anak. Uwahin na magud mi nahibaw nga nasayop ba daay niyang apelyido? Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa pagkatao sa akong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. G, lalaki ang una na kong anak. Nakatagan ko. Maayo hinuon. Aron dili na ka mangayo na kog anak. Uy, masay dili ko. Sa pagani na. Punan na na to, uy. Mo pa gani pagpanganak na ko. Naguna ako na nakadihang punan. Sakit pa biya kayo. Ay, maayo ra ng sakita, uy. Sayo na kayo na. Punan pa na to, G. Ha? Kadali ba sa di mo mo surrender, uy? Wa man gani kung daghan kay mong akong anak. Makatagam ang sakit ma, uy. Ay sos, kausara ng sakit, Junji. Ang lami kadaghan. Gusto kinis mama ba? Maya niya. Nisod mangag kami nyon, Junji. Wa na nang hilas-hilas diha, oy. Basta ma. Unya na ako maguna-una og manghod aning dodong aron. Uy, tuod. Hmm. Narehistro na ba ninyo ning bata, ah? Oo nga, uy. Sinangwa na nga, mananabang ang nagparehistro. Unya, gitagaan mo ni mo kopya sa restaurant ni bata. Wa pa ma. Uy, kinalang mga yung magkopya adto, uy. Kinalang magtiner tagyod anak Junji sa matag anak ninyo. Aron kung kinanglanon mangani pananglit, kung eskwela ng bata, aw, di na mo magkaproblema. Mao ba ma? Oo, sige ma. Ako niyang ingnan si Marco, ana. Kalayo pang muskila ng bata, Hoy, ayaw paginingon, ana. Kaya dali na pa yung mudagan ang panahon. Kapila rin pagdagan sa tuig, Ay, unya na lang na, uy. Busy pa kayo ko sa akong trabaho. Marco. Uy, ni aman din akong apo. Amin ko la. Uy, kaluyan ka sa Diyos, apo ko. Uy, kadako na ni mo buyag do nga ron. Musko labi ako lula. Uy, pila nung naida na ning bata, ha, Junji? Ay, 5 na ma. Uy, mo eskwela ka na dahi dong. Oh, daycare ma. Sa barangay. Uy, unsa gudi ay. Agoy mo eskwela na din akong apo. Maong ibilin kong ako mga anak ni mo, ma, ha? Kay maglukat kong birth certificate ni Dodong Aron. Uy, wag gid ni mo tumana tong akong gingon nimo kaniadto. Nga mangayo kag kopya sa rehistro sa imong anak. Nay, Marco, ay. Ako bito siyang giingnan. Ingon man siya nga, dugay pa ko na mo eskwela kining si Dodong Aron. Na, unsa man na ani ron nga dako naman eh. Mo eskwela na hinoon. Na unsa? Maduha pa gyud nakamanghod. Mao gani, ma. Lukatan na lang sa kuning daan ning duha, uy. Aron nga, dili na ko magka-problema pa. Mas maayo pa. Uy, wala. Ngano man ni? Asayop ni pilido sa kong anak din sa birth certificate.
Sa ako kaning anak. Wa ka masayop ang teller o print ani. Pero mga pangan sa dinamong Marco ang mga ginikanan. Sa amo gitingan ng anak. Ibalik ko ni Stellar P. Akong ino na sayop ni. Mao man kita ang mugawas base sa information nga imong gihatag namo, ma'am. Pero kaklaro ana, ma'am. Nga apelyido sa kumbana Veloso. Unya, nganong Velasco man eh? Kamo magahay nagparehistro ani, ma'am. Kay maumang gud na ang naa sa original sa iyang rehistro. Unsa? Nihatag ra ko sa mananabang ug unsay pangan sa bata. Ug sa pangan namo sa kumbana, isip maoy mga ginikanan sa bata. Dayon, siya na ang nagparehistro sa among anak. Nipirma lang sa misa, way pagtanaw kun may sayop ba. Among gipa-eskwela ang bata nga nagda sa sayop nga apelyido sa iyang amahan kay ang iyamang NSO ang gituman. Unya, Naunsa na hinon ni Ron. Mura na nun dili ninyo anak ni si Aaron. Kay di man iyong apelido ang yang gida. mao gani ma. O sa may phone sa iyang maestra. Mao lagi kuno to ma. Nga ang sa NSO ang gisunod. Sa pagkakaroon lang kuno na kay mahimo man kuno ipausab na namo. Nala kun mao ka na ipausab daan. Dako man kuno gasto maoy. Unsa? Uy, naunsa naman noon na, uy. Ingnan bitaw ni kang mama ka ni adto nga papangayoon ka og kopya sa rehistro ni Dong Aron sa mananabang. Wa gyud ka mapatuo. Unta ka ni adto pa nato ni nakorek. Posibleng dili pa tingali dako ang gasto. Kay buhi pa man ang mananabang adto. Makasaksi pa siya og makaangkon nga iya kining sayop. Wasi klaro itong mananghungana, uy. Pasalig man siya rin may bawas tanan. Ya, daghan na yung sayop. Ug sanan, ako po yung apelido na sayop. Grabe. Ang taga-munisipyo sabno, wa sabid sila kabantay. Nga apelido sa bata, dili mao apelido sa amahan. Oh, nag-agad sa tingali sila sa gisuwat sa mananabang. Ay, sa una nato na Marco uy. Gay na bi ako sa maestra nga, kinahanglan nato ng trabahoon karon. Sa dili pa mo graduate ang bata. Aron dili kuno ta madakan sa gasto. Unya na lang na, uy. Naanasab ka na. Unya, mas mudako pa yung problema ha. Unahon yun na nato. Unya, di na lang tayo mangaon. Marco, Ha? Mao ba din ay nahitabo? Dili day Veloso? Kanang inyong kabugang anak ni Marco Gaw? dili lagi taon ka uy. O gangtod karon? Wa pa gina ninyo sulbara? Kini lagi nasundan pa namo si Aaron og tulo ka buok. Naglisod agad may trabaho pa anak gaw. Naglisod na mis budget. Oo. Kay gasto magin mo ana. Mugamit mo abogado ana. Ha? Abogado gaw? Oo. Magbayad mo ana abogado eh. Aron mapausab na ninyo. Nasamot. Saan na lang namo ana? Nga pila ka tuig gikan karon. Mo graduate na unya ka na si Aaron sa elementary. Kining suwayi gani og adto sa munisipyo. Dili ba nga tambagan ka dito nga buduol ka abogado? Mao ba gaw? Yes, ma'am. Kinahanglan mo muduol og abogado ini. Mao ba sir? Sula ba ko di ay? Pangita lang mo kailan yung abogado. Aron dili mo madakan sa gasto. 10 years old na karon ang kamagwangan namong anak. Ug sa sunod tuig pohon, mo graduate na siya sa elementary. Maong may kaproblema na may karon palang daan. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. Kami bang angay mabasol kun nganong nasayop ang birth certificate sa among anak? Veloso magod ang apelyido sa kumbana. Na Velasco man noon sa pagkuha na kog NSO. Ikaduhang pangutana. Dako ba may magasto sa pagpausab ini? Mga pila man sab. Tinuod ba nga kinahanglan din ning muduol og abogado ini? Dili day kausab ini ang taga-munisipyo? Ikatulong pangutana. Gusto ba gud ang gitambag sa maestra nga ang ipagamit ang naa sa NSO bisan pa og sayop? Kay ang sayop nga apelyido ra ba ang karon ang gigamit sa iyang pag-eskwela? Ikaupat og katapusan. Wa mi kwarta. Uya mo tratahon kaayo mi. Unsa man ang maayo namong buhaton aron mapausab na ning last name sa among anak nga dili mi madak-an og gasto. Palihog tabangi ug tamagi ko. Kini nga akong suliran, Junji. Mayong adlaw mga sintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang mohatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical, Punto legal, emosyonal, personal o problema
sa mga ginadiling drugas. Muna ipadala niyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa inyo ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Itong letter sender partner si Junji. Junji. 25 years old, wala gibutang iyang address, punto legal kini Yes. iyang problema. Suma sa nabati nato ganina sa drama, wahina ng ilang O, lagi? naibawan nga nasayop ang apelyido sa ilang kamagwang ang anak, imbes nga Veloso, nahimong Velasco ang nabutang sa rehistro ni. So mao kana nga nawurid sila ni ani partner ug nagpadala silang sulat-sulat din sa ato. Noong unang pangutana ni Junji, kami ba ang angay mabasol kung nganong nasayop ang birth certificate sa among anak? Velasco man gud ang apelyido sa akong bana. Na Veloso man noon sa pagkuha nako og NSO. Saon man partner. Lisod, no? Actually, ang ti nako wala man kayo ni sila ni sulti kung minyo bagyod ni sila, no? Ang ako lang i-assume nga minyo siya kay tan-aw na to ang iyang letter sa iyang ipadala sa official writers page. Silent man kung minyo siya, but I would assume nga minyo ni sila, no? Ug asa po nisad sila gianak na usually manggod sa hospital mag-fill up man tag certificate of live birth. Well, I think even with kana mga procedures din sa mga laying in sa mga dagmay nga hospital or maski kana mga mananaba nga licensed, obligado man gud na sila nga mo fill up sila nanay draft unya ila nang i-final, ila sa nang ipakita ngadto sa hintugdan ug sakto ba ang mga detalye nga nakabutang sa pangalan, sa apelyido, sa ngan sa bata, ngan sa mamagpapa, date of birth, kung minyo kanus ang nakasal, and all the other matters nga angay isuwat dinha kay delikado man gud kayo nagmasayop, masubmit mo na pag mo reflect sa ato anaw. Di sa gud kayon nga kamoy sad-an. Kay posible man gud pod nga wa lang gid ninyo pod na matngunan. Posible sad nga ato pod sa local civil register nasayop gid nag-encode. Ang napada dito sa NSO, unya ang NSO man gud ang binding. So dili na lang gid na nato pangutan-on kung kang kinsa nasayop, no? Kay human naman. Dako namang bata, elementary naman. So ang importante, no, nga mausab na nato ang ilang apelyido. Okay? It could be a lot of factors kung asa nato matayis ang sayop. I-double check doon to, no? Double check yun na. Palit ito kag ticket sa aeroplano, partner. Double check yun Double check na. kanila, ilang igbasaw na. Correct ni sir, mo ni na. Kaya pag masayo, pag sibag kung Asa sa nang aeroplano, correct. Asa na mag-process kasi mong passport, kanang imong lisensya, kanang Maria, kung MARIA gid ang pagka-spell sa imong Maria, dili ra MA period. Dako po nagdiferensya, no? So magbantay gid ta. Alright, so ikaduhang pangutana. Dako ba may og magasto sa pagpausab ini? Mga pila man sab. Tinuod ba nga kinahanglan gyud ming moduol og abogado ini? Dili dayo kausab ani ang taga munisipyo. Okay. Now, namang gid duha ka klase nga pagpausab sa ato ang mga sayop dinha sa ato ang birth certificate or mga marriage certificate na mga records sa ato sa local civil registrar. Pwede ka ng administrative lang, di na ta mo adtog korte for kanang mga typographical nga error, ang D nahimong C, ang D nahimong letter O na double S, ang letter N nahimong N kana mga ingon ana ba. But napoy ubang changes na kinahanglan gyud ta mo adto na gyud og korte kay dako nag yung kausaban ang pangan, no, or let's say apelyido sa bata. In your case, ang Veloso in at first glance ha, ang Veloso ug Velasco di man gud siya typographical error, di sad siya sounds like lang unya nasayop lang gid og pronounce, no? So dili kaayo ko kasuhito para mo ingon nga dapat kinahanglan gid ta mo adto og korte. Better nga idadon na ninyo ngadto sa munisipyo, ipakita na ninyo sa local civil registrar kay ang local civil registrar ang expert ug naay authority nga maka-decide kung administrative ba, meaning adto na lang sa munisipyo, ang munisipyo ray mo correct, nalang mo i-fill upan nga dokumento, nalang mo i-submit pod mga papilis, or kinahanglan gyud mo adto sa korte. Although kay minor pa man ni, bata pa man ni, ang uban niya mga igsuon sakto mag-apelyido, unya kung mapakita pod ninyo nga ang inyong birth certificate or sa birth certificate pud sa bata, no? Maski pang iyang pangan, let's say, name of child, nga Velasco ang nakabutang. Pero ang nakabutang di ay sa name of parents, Veloso. Meaning sakto. Therefore, maklaro gid nimo nga dili gyud siya kanang maybe it could really be a typographical error. So, wa man pud nimo gud gibutang kung
unsa gyud po'y nakabutang ninyong duha jundi as ginikanan. Kay kung Veloso ang nakabutang didto, posible nga administrative ra na. Ang gamit ra gyud sa abogado is ang pagnotaryo sa mga dokumento nga inyong gamiton para ma-process ang correction. Alright, Jundi. So, mga tukas Yes. munisipyo, no? Maingon nato ni Elaine, no? Ikatulong pangutana. Husto bagod ang tambag sa maestra nga ang ipaggamit ang Ang naa naa sa sa NSO bisan og sayop. Kaya ang sayop nga apelyido ra ba karon ang gigamit sa iyang pag-eskwela. Right now, wag gyud tay mahimo unless inyong asikasuhon ang pagpausab sa iyahang birth certificate dinha sa local civil registrar nga among mandate ang Department of Education ug ang Commission on Higher Education nga para makonsistent ang transcript of record sa bata, dapat ang NSO giuyod ang iyahang gamiton dili ang iyahang sakto nga apelyido. Muna, I am really encouraging you nga liho ka ang pausab in town anang iyang papeles. Alright, no? Mm. So, ikaw pa itong katapusan nga pangutana. Wala mi kwarta. Uyamot ra in taon kaayo mi. Unsa man ang maayo namong buhaton aron mapausab na ning last name sa among anak nga dili mi madak-an og gasto. Yes. Attorney. Ang kanang pagpa change no for as long as dili gyud ka magkinahanglan og abogado, di gyud na siya dako og gasto. Kumbituha lang gyud now. Naay mga monotaryo din ha nga libre pod maadto sa prosecutor's office, maadto baron tag IBP para mas malibre pod ang serbisyo sa abogado na kung kinahanglan gyud nga ang pagpausab pinaagi gyud sa korte, pwede ta mo adto sa public attorney's office. Pakita lang ta nga wa tay kapasidad nga mokuha og abogado, mga serbisyo sa abogado, wa tay ikabayad, ihatag na nila ilang services also for free. Ang importante, mausab ang record sa imong anak. Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut untang na mo'y nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini sa attorney Elaine Batan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga po sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN.